Limudan ni sa una. Maisan pa ni dire. Wah, explore ta, explore. Oh, sulod na ni. Wala pa. Perte pa maning libuna sa una. Perte pa limudan ni sa una. Maisan pa ni dire. Ko. Tirada dek ka. Kani? Oh. Puldo dek ni. Si RJ? Tambok man. Ayo, kuan. Oo, kay kuan man to. Manungit man. Minsan man ang kuan RJ. Minsan man ang kuan RJ. Tete? Suroy lang gud mi sa inyong dapit. Ngita mig damang. Di, good. Ngita mig kuan. Ngitag bato. Mo ni karaan dito ninyo tinaw. Aw, ka di pasilan din eh. Itong dako kay mangga ba? Ay, kalami ipuyo during dapita. Ay, dami ipuyo during dapita. Ang gibasak ni Roy, kani siguro dire. Ha? Asa kani? Sige na kaya ni kuan, pagabuno. Ay, dire dire sa tigaan lagi. Oh, idrom day na. Wala makas big show. Ay, kuan oh. Ya target ana para agi ana to tong gingon ako na ginungan. Ay mga kuana ni oh, wa jud ni na usab ba. Tubig. Wa jud ni na usab, ng mga bato ha. Okay, maligi. Kani kinsa ka ning balay sa una. Balay man jud ni. Apa dito oh. Wala ni balay dire. Na dayon usam day na. Gihimo naman na to sa ani nang manggahan. Yon sa dara ko ning batuhan ni. Kalami poy andre ay. Ayo kay pagkakuan ba. Kani dire likod ani ilalidya na ni. Oh. Dapat ra man ang ilaligya og pambalay gud nila ba. Dia dek tukaroy nga kuan basakan. Kuan man to maning manggahan manilog mo maning ay lang kini pasilan gud kay uli. Naram day dakong bato to. Bato. Asa?
Lami dire kuan ay. Ngita kag bugnaw ari day ka dire. Gusto kag ngitag bugnaw. Ito. Tabi. Tabi. Kalutan man day nila. Oh. Pod lagi kay gipangbuak-buak. Mao pod kay pangbuak-buakon man. Wala na makita kay buak-buakon. Wala na makita kay buak-buakon. Dahil kayo, wala mo ito. Kato dia uho, may isa dia, piliran dia. Kuat. Ulit. Pad. Okay. Tas itong area. Ha? Nga naman?